sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kalalaki nga taga Cebu City ang atong tatampo nagdasingan nga Joe. Recorded by Radio Mo TV. Sam ka? Ika gusto magsuris kong amigo? Ha? Siya na gulong nabi. Bisa na! Ha? Magsuri ka, dili. Sorry. Wala ba? Papo ito magkag-ingnon nga mabunog hinong kagmayo. Baju. Daga na sa Ay. nga nananaw na to. Tara, mamahawa na dito. Tara. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Ano sa pa man ka mag-usab? Walang gilabanan ng akong amigo, ma. Ayaw sa nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gato, oy. Ay sa'yo na kayo ka musulti, ana. Nagtuo kang ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkaungaw ka lang yun na ako, na. Gipatawag na sa rimong mama sa atong teacher. Nakasa na pod ka? Oy, Hey, ambot lang nimo, Joe. karin, sugtan lang gugod. Tanaw nimo. Kisabay ka na musugot ko iyon anak na lang gikapermi. Sige kag pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta, sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi, promise na ko nimo. Ha? Uyob na mo ka rin? Oh, Unya, tinuod mo ka nga, mag-usab na ka. oo, oy. Maglik ka na gubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Tuda, sino mo paminawan ba eh? Iyo, parang kag nabayot. Go, ka. Babe, hapinat na mo graduate. Asahan mo ka mo school ag college. Murag adtor ako sa syudad, babe. Ikaw? Tingnan ako sa probinsya, babe, oy. Mahal ka yung tuition dito sa syudad. Aw. Unya, ato naman sa kumustay sa syudad. Okay ra nimo. Okay ra. Isagasa pa ka, at tuon ta ka. Ay, congrats. Congrats, guys. Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Budong. Nalipay kay kus imong gipakitang kausaban. Sukad nga nagkauyab budi ka rin. Mamaya akong gisaan niya, ma. Basta yan lang ko sugton. Mag-usab na gid ko. Ay, maayoon at magpadayo na naano. Babe, ato na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mau ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw rang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kisa si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki ni mo nga best friend? Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka diya, babe? Okay na kayo, babe. Nalipay ko kay classmate din ako si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban anang imong best friend? Babe, di ba na naman ti ka nga dili ka magsigi pangiki ni Henry? Wala kikiangay si Lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na ikod. Basta kung makailan na kaniya, sure ko nga ganahan kaniya.
Og dili na ka mangiki. Sige, good. Oh, tuloy. Ano sa amang kumo, ana sa imong ipuyan? Maayo kay ganhi diri mo si Karen dong. O, te. Di mo sagod pwede nga siya mo ipagtuon ako dito sa probinsya. Maog yun. In fairness ha, makoyon ko ning imong uyab kanen. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon na di man mo sugod si ate ko nga nilang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe. Nagkasabot ra yun ko. Bahala ko sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Gong! Ano sa mo? Babe, bye na, babe. Ato sa ko sa mama. Ano sa'yo na itabo, ma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni Bo. Ano sa? Dali, ato sa dado sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Huwag ko kibaw kung nasa kong mangitag kwarta ni. Nagkukibira na sa ospital. Kuan. Mosuway kong pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niyagi ko kay gusto na akong personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa meron nun sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa kong manghud. Maog dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihin lang ko ninyo ha. Thank you, te. Babe, karon sa ka man ni sabay. Babe, murag di pag ko makana. Ako manggoy nagatima ni Papa gud. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na. Murag maundang gyud ko ani. Sus, kuha ko gud ayo. Babe. Pinagkadlaw na. Huwag paramdam sa karin ako. Nilain kasi na ako. Huwag man siya magunaw na sa akong sitwasyon. May man siya kay hayahay ra kayo sa kinabuhi. Pero di pa niyang kauban ang iyong best friend na si Henry. Ganun bugat kahit na itong buo pa itong tawanan. Nagatuog rin daw si Papa. Oh. Bay? Bay, tanawag kin sa'yo kung sakpan. Ha? Kinsaman? Unsa ba? Ayaw ko na nag-iatubang na ako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunungay. Unsa? Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako. O gusto pa, sa atong relasyon, ikaw man nun ang lalaki pero murag nagkagi kag problema sa kinabuhi. Dili ko ma-enjoy nga kauban ka. Di mahal bagyo ko nimo, Karen. Mahal magiti ka, Joe. Pero mas malipayon ko ba ni Henry? Karen. Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagit sa kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa nako maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi.
Dili lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka magahigalang kaagi ni Joe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. One last cry. Ang mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, magabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaap. Iadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapita. Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joe. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ba't di mo pagbigyan? Kita ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaap. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukuning sa kalalaki nga taga Vallehermoso Negros Oriental nga tumagtatampo nagdasingan nga Joe. Recorded by Radio Mo TV. Mga Barts, kumusta mo din eh? Okay na, Perks. Kaya Bert. Pero malagi, ay, uhaw kayo eh. Yun ba? Uhaw kayo. Mau ba? Saman, palitan na mong soft drinks. Thanks. Ayaw na surprise ba yun kay sambot itong kawawa na. Tison na. Sabi nila yung ganahan, ha? At, tuba? Ang lagi na ang tubay, maraming tagbuyo gano'n nun. Ano sabi gusto ninyo? Beer? Kanahan mi ana. Mabili sa gid mo da, no? Ata na, ata suna na. Mangita tag tindahan dito. Kay di mo ko'y kwarta dre. O gini ganahan mo ni mo medyo. Basta na kay kwarta kay imo gyuming paemnon na. Magi, bay. Ay, lipay kami, basta na ka. Pagampo lang mo nga pirmi kong kadaw sugal. Kay librihan na mo pirmi kinom. Sige, tangkay pa ta. Ikaw lingaw, tamin tinas buhi pa ta. Mao gyud. Gusto pa ka, medyo humbog na ka. Hubog ko din taon. Kilos amat tao gumahubog eh. Okay, akong biliban niyo ba? Kaya biligol ka. Paminaw na ko ba? Kung hinuan ka, di ka mahilo eh. Lingor ka. Ay, lain pa na ito, ba? Sakto na yung gas edad, pero wag ko makakita ni mo na kay uyab. Ito ba? Yung sam, si tao panguyaban ako dinis ato eh. Ano ba, dagdari sa ato ko? Ako pa ni mo ba manguyab ka ni Zibi. Ha? Zibi? Kanang ato silingan? O, wa may lang Zibi din eh. Gusto ba? Kahit pag imo na puyaman si CB ba? Sugtong gagawa na niya. Sway lang. Ito, sway lang, good. Basta na isugtong ka niya. Sige.
Kung man natog inom, madto ko silang ZB. Kuyugan ka na mo, bay. Kapsa, naman, hindi nila mga... Oh, nga naman, bay. Ako nalay mula ko sa ilang ZB. Sige, sige. Amo lang kapabuton din ha. Sige, ito na. Oh, ikaw magutin ni Joe. Ako yung taon, ZB. May tuyo ka na ako? Nalagi yun ba? O, sa may mong tuyo na ako? Ako ang ZB. I love you. Mauni mong tuyo na ako? Oh, ZB. Di ko mo tuwanin yung I love you, uy. Naman. Hubog manggod ka. Di mo bugod. Tinong ko. Seryoso ba ako? Nala, sige. Aram mo tuogit ko nga seryoso ka. Balik ako din, hey, kanawa ka makaingan. Basta. O, lagi. Kung tinuod yun ang imong gugman ako, panguyabi ko nga dili ka hubog. Oh, sige. Balik ko hindi ka din ka ng tinaw nga kung huna-huna. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Was tayo tagay ron? Wa sabay. Kay mubalik ko silang ZB. Ay, atis ra. Ang tam na yung mga bay. Yun na na, na. Seryoso na ko bay. Konsulto lang kong ZB. Ako na siya minyuan. Kumusta, ZB? Okay naman ko. Ang botang iba sa buta. Kumusta naman ito nga kung giingon mo? Seryoso gini kasi mong tinguhan ako, Joe. Oh, ni. Konsulto lang ko ni mo. Andam ka na akong pakaslan. Isura sa nimong sugton, Joe, eh. Ha? Ano naman? Palainaw manggod ka. Sugarol. Nya, kusupagit ka man na bako. Pwede mo na akong biyaan ang tanan, be. Kunin mo na akong sugtong. Bitaw, Joe, eh. Musulti lang ko ni Mus tinuod, ha. Unsa man? Naana bitaw ko yung uyab. Unsa? Maon na. May uyab na ko. O gwapo siya, anya buutan. Dili parehas ni mo nga, takagpiso. ZB. Tagay mo ba? Tagay ba? Tagay mo to, tagay. Oh, ni Saan tayo niya ay? Wala naman yung matunog nga itong inom sa iyo pa mong kairon. murag di na ni Mao daw. Saan mo ni? Anong ngayon ninyo ba kay gisakitan ko? Oh, nga naman, gibasted ka ni Zibe. O bay? Di ko ba mo niyang sugtong kay... Naano mo din sa uyab? Unsa? Mangunungi ko ninyo. Unungi ko ning akong kasakitan, mga bay. Unsa magabay? Okay na ka? Okay na ko, bay? Ya, kumusta naman si Zibe ron? Ako may bawi. Wala mo sigumuha to sa ila. Yang! Yang! Mangon, may mo ba yun? Yapas ka? Di mo nung gapas daw. Ay! Di man ikaw kong tuyo ko yan. Oh, kasamlay mo tuyo. Kan, si Kuya Joe kong tuyo. Ha? Sa may tuyo mo? Yun sa tuyo ZB ba? Ano ko nung nga, wala ka mato sila ha. Oh. Ngita siya na ko. Oh, kuya. Suruyo ang gulo ka sa ila. Mau ba? Salamat kita nga. Bay. Madto ko silang Zebi, ha? Sige, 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 bay. Padayon lang. O, sa din nahitabo ni mo. Ang nawa naman ka magpakita na ako. May bawa na kasi nung danbi. Isakitan ko na imo kong gibastit. Kumusta naman din mo sa imong uyab? Nagbuwag na mi, uy. Ha? Ano nabuwag mo? Iram kong kiilad. Namin ito siya laing uyap. Sa ato pa, may chance na di ko ni mo, eh.
Naaman. Pero, kinahanglan pa ka man ng hindi mama kung manguyab ka na ako. Away problema. Mananghid ko ni mama ni mo. Tita! Unsa ba? Ay, may mo kong manguyab ni Zebi, tita? Ay abot ninyo, oy. Joe, kung maguyab ka di ka ni Zepi, balik na lang ini ka Bernes, be, kay busy pagkaayo, be. May nang Bernes kay bakante, be. Joe, balik na lang inig Bernes ha. Sige, di. Ubalik ako inig Biyernes. Di, kamusta naman itong diingon mo? Joe, sorry kayo. Ano sa mga? Nagkilak lagi ka? Ang tinuod, nakagusto naman ko ni mo. Kaya ako man nakita nga seryoso kasi mong tinguhan na ako. O niya, imo na kong gisugot, ha? Dili gid mahimo. Ha? Ano naman? Dili magud masugot si mama nga ako kang sugton. Kiwa siya makauyon ni mo. Unsa? Maong sorry kayo, Joe. Pangita na naglaing babae nga imong higugmaon. Kay dili ka na ako mahimong sugton. Zebi. Bakit pa hindi inamdam ko na Isakitan mo sa kong nabati, gikan ni Zebi. Nga, di gid mahimo nga dawaton niya ang akong hugma. Sa pagkakaroon, wa bagid ko makamove on. Si Zebi paghihapon ang niya sa kong nahuna o kasing-kasing. O kung kinsa itong gusto nga makig-friend ako, mao na ang akong Facebook. Pops JB Las. Dinhin lang kutob. O daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN. Handumana. Sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka app. O gingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ang akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, Only for You. RMN Drama presents Handumanan sa ka amin. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atuang tatampo, nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Bajul, kung di kayo lingog ni sa tubay, ay bukuyok na ko eh. Ha? Asa ba? Pinad ba? Nagkanahan na mga tao nga akong gitawaan. Sumangkanahan ka? Gusto mo sa nang trabaho ba? Budiga lagi sa mga soft drinks. Pero di man yung kapoy kay daghan ta. Sumangtrabaho ka? Sige ba? Pero nanghilan sa kong nilamang magpapa. Uy, Unsa? Syudad? Oo ma, manarbaho ko sa syudad. usap sang trabaho ang imong sundan ito, Joy. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, kung arte ng trabaho, Mga lasari ka na. Okay na po eh. Ano na lang sa trabaho nga bugat tinis bukid ba? Manarbaho ko pa? Dagon. Uy, trabaho. tempa. Imo ning tugtad mo ato og syudad ang inyong anak dong? Patuan na eh. Ito na bata. Hindi ka pinabayan na.
Sugot ra ni mong mama o papa. Nga, kuyog ka na ko bay. Sugot ra taon bay. Di alam sa ko bata nga ila pang pugnan. Oh, good. Ay! Oy! I-file nga rin yung basyo sa place, ha? Dali bay. Ato sana ipahil ka ng mga basyo supling. Makapahuway na dito. Kapag-kapoy siya ng trabaho, ara. Pero, sige lang. Ang toso na rin ako. Ang importante may trabaho ko. Kasawan, kaya rin mong trabaho din eh. Kaya ba? Kaya na. Ako na lang usahay kapoy. Sabi na, daghan ang magpa-deliver. Pero, kaya na eh. Ay noon. Ah, dito ba ya? Kaya naku i-deliver. Asa man ni Hartod ba eh? Sa among ami ko. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Recorded by Radio Mo TV. Salamat sa pag-deliver, Migo, ha? Ah, may isa pa yan. Ah, sige, Miga, ha? Dara ko. Ay, kada yun sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Ah, Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. ah, Joel. Hatagi ko sa mong number, B. Ayay ka, pasig na ibugtos bibirli ni mo ba eh? Wow, tingali ba eh? May siguro ba yun eh? Nga nung siya mag-iunang nangayog number mo ba eh? Gusto lang tingali siyang maghigalan ako. Hindi naman yung text ako. Hi, kumusta? Ano sabi? Ah, ako tawagan eh. Kumusta? Ah, kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Gwapa na gihapon. Man ako mati mo trabaho ana. Ha? Nga naman? Wala. Gusto na kong makita ni. Ha? Salamat sa taon. Managin ang file ang mga butilya. Katil, Ah, bay, bye. Ling, usap ka niya. Ako nagbuhat. Okay na bye, mananag ang file. Ah, sige, sige. Parang, ato-ato sa, kwan, ato sa itong bisita ni mo, be. Ha? Bisita? Kinsa may bisita na ko? Hi. Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako yung taon. Asa magpa-deliver ka og soft drinks? Ay, dili, oy. Dagan kami stocks dito. Nga nung niya magka. Gamingaw ko ni mo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out mi. Paabot ang tiga. Ngano din nga nagigpanuro mo ako din sa plaza, Beverly. Ganahan magod ko din kay hangin ba? Sabagay. Hindi sa suruyan din na. Kaya nindot kayong mong lugar. Maningaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga ang lagi. Maog yun. Pila kay edad ni mo, Joel? Edad. Tiguan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila yung edad mo? Running 17 ako. Bata mo rin mo. Bata bitaw. Pero, makibaw na may gugma. Ha? Ganahan ba ako ni mo? Beverly.
yung nanguyab ni mo? Di ba na ba eh? Ha? Oo, si Timada. Bata ba Beverly? Kumpara na ko eh. Paingon pa ko siya. 17. Nga ako, baby ka na. Ay, okay na ba yun? Kanindot ang bata ang babaya. Trip pa na ako nagkagusto sa Kimberly na kway. Bida, asipak na lang. Bay. Hindi kami naabot ng load. Kasi ba nag-load ako? Si Beverly, nanawag. Daw? Hello, Al. Oh, nanawag malay ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ah, ha? Ikaw din nagpaload ako? Hmm? Uy, anong giloadan mo ko ninyo? Aron, makareply na yun ka kung mag-text mo. Beverly. Haya na mo ba yun? Na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ninyo ba? Eh, mura naman hinuod og akong gipahimos na sa Beverly. Ako pa ni mo no. Istoryahe nagklaro. Panguyapi nagklaro. Abid ako, di ka makatunga. Beverly? Sige rin pang tanaw na ko. Uy, Dili gud tahon. Ipay magani kay ko pag-text nimo nga makikita ka na ako. mo ba? May isulti ka na ko, Well? Kuan, Beverly. Manguyab ka na ako sa... Beverly, abid mo. Guwapa ka. O, buota. Pero, minor di edad pa man ka. Ang ano di ay? Musultin ako naman sa tinuuna. Kinahanti ko nimo. O, libati na sa kubog man. Pero, di ta mahimo na magkauna. Ha? Ang ano man? Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka. Samtang ako, bagtikap na. Ang ano man di ay? Uwa mo bitigwang o bata sa gugmang po. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki na mapahimos lang. Bata kay ka para na ako. Ma'am, pangita na lang lalaki nga parehas ng magidat. Joel! Osbon ko, nakagusto ko naman. Laki ka. Pero, di mahimo nga makaulit na. Di ka pa kayo na ko. Pangita ng lalaki nga parehas ng magidat. Joel! Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga pahimus na nang yung pagkabautan ko. Sa pagkaroon, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya ninyo na sabsiya. Dili nila kutob, kung dagang salamat sa pagtagkading akong kampo. More power sa art. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalan, kaagi ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkulahan. Only for you. Ang mong kaagi, gibota na doon sa radyo ni Ricky Persuel, garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa pamanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sagabi. I-address lang ining tanumanon, handumanan sa sagabi care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipanasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Salamat sa inyong pagpanig. Pa Joel, ako ring uyab si Brent pa. Mayong hapon, Tito. Ay, may hapon po, Dong Brent. Biyaan sa tamo ni Brent ha, aron magastorya mo. Ang nala sige. O ang daming snacks ning uyab mo. Opa. Ang ako raging ikasulti ni mo, Dong. Panggaagi din tao ng anak nako kay pinangga kay namo na. Nag-inusarang anak na namo. Magkalaom ka, Tito. Ay, malasa. Saon ni na ako ron. Di naman ni mo andang sakyanan. Manawag ko sa akong anak, be. Ipapas lang di ka ni Brent pa. Mamaliho ko niya. Okay ra ka niya, anak? Basid og makahasol ta. Ayaw ka bala ka pa. Huwag gito'y problema si Brent. Ako sing tawagan pa ha. Anak lang ka. Huwata lang si Diha. Okay, nak. Thank you. Tito, Oh, uy. dali, naog na. Waiting shed siya ta. Sige, Brent. Manaog ko. Ay, kusuga gyapon sa uwan, oy. Dali, Tito. Ato ta sa waiting shed. Sige dong. Tugnaw. Doon ako yung jacket, Tito. Isa pa ulasan eh. Wa man ni mabasa kay naraman ni sa kuan. Top back sa kong motor. Salamat, Brent, ha. Oh. Ganun ko. Tito, okay ra ka? Oo, Brent. Doon ay kapi sa unahan ay. Mga piyo na ta, samtang magpatuang pataaning uwan. Sige, Tito. Pwede ra. Ay, ginoo ko. Ay lang itaon ibalik ni pagbati ang nga mulumoy na sad kog lalaki. Ilabi ayaw pagyud in taon sa sayop nga lalaki. Dili pwede. Dugay na ko ning gipugnan ning pagbati at tungod sa akong pamilya. Ayaw lang itaon itugot, Lord. Dili ba mag-outing man ta inig Sabado? Oo, anak. Okay ra ba pa kung kuyogon ako si Brent sa atong outing? Uy, ano kung di good. Part naman na siya sa pamilya. Oh, unsa man ang inyong gistoryahan ninyong amahan og anak? Ay, Nanangit ko ni Papa ma ba nga kuyogon ako si Brent sa outing. O, nisugot siya ma. Oh, kung ako lang sad, wa may problema kay dili naman sila ing tao na to. Og nakita sa damo nga maayo siya kinaiya. Thank you ma, pa. Oh, kuya naglangoy, uy. natagbaw na mo? Opa. Ay, kapoy na pa, uy. Manghinaw na sa ako sa atong room pa. Apason sa ako dito sa mama kay siyarang usa dito. Ikaw, babe. Oo, niya na lang, babe. Ibalan ko lang na si Papa ni mo din eh. Para nga dili siya maginusara. Okay ra kay ko diri, Brent. Basin ganahan kang mupahuway na. Ako pa mo sa kapuya, Tito. Okay ra. Sige, babe. Biyaan ta lang una mo ni Papa din niya aron magkabanding pod mo. Sige, babe. Imo ning usa ka bearing can, Brent. Salamat kay Tito. Brent, ang akong kamot, buhi na. Sorry, Tito. Sorry. Recorded by Radio Mo TV. Pasensya ka na, Tito. Ano sa'y buti pasabot ni mo ato? Ay lang tugunaw na, Tito. Sulti ko. Dili kay straight nga lalaki? Brent. Mahal na ko si Sophie, Tito. Pero dili na ko kapugnan usahay. Ang akong bation na may bation usab sa
Parehas na akong lalaki. Oh, Brent, Ang pa dito eh. Suka na itong higayon nga. Gilis cute ka. Itong puting kusuga sa uwan. Wala ko magkasabot sa kong gibati. Pero may ka nga makasus kung nahunat dito. Brent. Brent, dakong sayop na, ha? Sulti ko dito. Parehas na tagibati. Kay kung dili pa, angay unta nga masuko na kanako karon. Oh. Parehas pa na itong gibati sa usat-usat dito. Brent, Kung mo na, sakto nga kung nauna. Nadili sa ka-straight na lalaki. pero sayop. Kay uyab ni mga akong anak. Pero usawa man nato. Kung maugin ni atong gibati, dili man nato mapungan. Ugwa masin na nato, tuyo ah. Brent, Han, mga una ta. oh, sige na. Ayan na pag-isgot anak, Brent. Tingnan madunggan ka sa akong asawa. Adtuaw niya tong anak nimo. Naghilak mo tong nauli ganina. Uy, nga naman. Murag nag-away man tingalig si Brent. Oh. Ay, dili mo tumag og klaro sa kong pangutana, oy. Masuod man mo. Tingalig mo sulti siya ni mo tinuod. Oh, unsa? Pa, nakigbuwag si Brent na ako. Please do something, pa. Unsa? Uwa man sabi mag-away. Di kalitagin si pakigbuwag na ako. Unyag akong pangutanoon, di siya masulti na ako sa tinuod. Kaya masakitan lang ko na siya. Oh, Sophie. Pa, please. Do something for us. Basig pwede naman siyang istoryahon for me. Thank you kay nakikita ka na ko ron. Oh, Brent, unsa ba? Oh. Kisag pa ako nimo. Kalimot nga amahan pagyapon ko ni Sophie. Pagbaton og respeto nako, inguman sa kong anak. Tito, sorry. Huwag ko may baon na usa ko. Wala na akong mabuang. Gusto na ko ipagawasan akong gibati diyan nimo, Tito. Pero dili husto, Brent. Dili maayo. Joel. Dili buti pasabot nga abi kay parehas sa gibati. Tubayan na dayon ka. Di na ko kayang pasakitan akong pamilya. Mas ipalabi na ako sila kontra sa akong kaugalingong kalipay. Joel. Nak, sorry. Pero wala natin mahimo kung di na siya nimo. Ayaw pug sa imong kaugalingon sa tao nga dili deserving sa imong gugma. Mahal kay tika, Sophie. Huwag dili ko gusto makita ka nga musito lang for less. I love you, Pa. And thank you for always being there. I love you too, Nak. Always. Trees are made for climbing. Tan pa man sa akong tinuod nga pagkatao. Pero wa ko ni itugot nga mo'y muguba sa akong pamilya. Di na ako ma-imagine nga makakontribute kog kasakitan sa akong pamilya. Ilabi na gyud sa akong anak. Di ni nalang kutob, dagang salamat. RMA. Recorded by Radio Mo TV. Mao na namang higalang kaagi ni Joel nga taga-Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nakalahan, handog. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pala sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasagan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV.
Wala ko guli ni mo, ha? Ha? Mamiya na ka? Oo, namog ko'y kadungan ng guli. Ay, mao ba? Sige, uy. Lakaw na lang. Magluwa lagi dayon. Karoon na ni, Sige lang, ugma. Dungan natin guli. Basig malain to nimo. Dalain na gid bitaw. Ha? Unya? Okay ra to siya, Mawara to siyang katong iyang kalain, mawara to kung mahibaw siya nga kita na. Nga naman? Gisugot na di ka. Sorry. Joke ra, oy. Nakatagan uroy ka no? Nga sugto na tika karon. Tinuod ka? Oh, Joel. Gisugot na tika. Thank you, Leah. I love you. Mao di ay. Si Rhea di mo hinungdan. Oo. Unya ano mo man ka musulti na ako nga best friend man ko nimo. Kuan, kay di siguro na kung sugton sa kunya. Una ko musulti nimo. Basig napakilaing gitago na ko, ha? Wa na taon, uy, noon sa. Time para good. Wa ka malipay nga gisugot ako na Rhea. Nga nang malipay man ko nga dili man ako may nakauyab. Ikaw man. Nina. Nakagusto na si Nina ni mo, no? Ha? Nga nagutaw na kaingon maghanap, ha? Mailhan, manggod. Kaya may wa makabantay. Pa? Dugo. Sabay ditambun ako. May lung cancer ka. Unsa? Ayaw gid pagtuman sa imong gusto, ha? Patuog gid kun unsay sulti sa doktor. O lagi. Pero okay naman ko. Alang kabalakan ako. Naibaw na ba si Rhea? Ako pasultihan. Di ba na ko makontak si Rhea? Asam ka di siya? Pangitaw lang yan ako siya sa trabahuan. Wa naman siya mo duty. Niresign naman siya. Unsa? Nga naman siya masulti na ko. Kaya na naman silain. Nikuyog siya atong kwartahan nga bag-o niyang uyab. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nak, walas kay kaon, ha? Huwag nagana pa. Nak, ayaw kalimot nga. Masakiton ba ka? May baho ko. Pero... sa pa may post nga wala naman si Rian ako. Napaman si Nina, good. Naibaw ko nga, di ka biyahan ni Nina bisag usay may tabo. Nagluto ko si mong paborito, Aron. Ganahan kang mukaon.
Di lagi ko mukaon na. Oh, bahala ka. Sige. Ako rang ibili na imong pagkaon din ha. O kung dili nimo kanon, udlon gyud ka din hi. Uli na sa inyo, be. Sa mukasan mo eh. Dili. Anhira ko. Bahalag masuko ka nako. Nina. Musta naman ka? Malang hapon. Oh, wala naman nagyasun ng imong plato. Ikaw na ka. Oh. Kay sa mo kes Nina gud. Magsigig pamugos nga mukaon yun ko. Asa naman siya? Lakaw na? Oy, to sa sala. Igatog in town. Oh. Kaluoy, Nina. Nagkatug in town ug binantay na ako. Tinuod yung ka ang gingon ni Papa. Nga nagkagusto ka na ako, Nina. Maong gibuhat ni Nimo. Schedule nimo ron sa doktor ha. Ayaw kalimot. Naibaw ko sa angay kong buhaton. O lagi. Nag-remind lang ko nimo. Dili ka pwedeng makaskip, ana. Ganong di mo ko nimo pasagdan. Kinabalaka ko nimo. Love ko ti ka. Unsa? Pero minta mo ingon si Nina na ako nga love ko niya. Ganong lahi man yung impact na ako karon. Love na po ni mo siya. Pa? Kidinay lang ni mo si mong kaugalingon. Pero mahal na ni mo si Nina. Pa? Kumusta naman ka? Ngano nila masag ka? Oy, grabe ni siya, uy. Tubagon man pangutana ang atong pangutana. Joel, nga ingon na niun man ko nimo. Dili gid ka malipay nga makakita na ako. Dili. Kasi Rian gusto na ako makita. Pareha siya. Wa na lagi siya din sa Cebu. Aw ko na ay na ganhi din Wa man kay mahimo. Joel. Pilakadlaw nang gawa mo ni Nina. Namingaw ang palibot. Wa siya para magsaba-sabaog, magsamok-samok na ko. Giningaw na mo nun ko niya. Sakto siguro sa Papa. Nga na-inlove na ko ni Nina. Si Nina siguro. Joel? Ria? Gipaani ko ni Nina. Nangita ko no kanako. Oh, haay Malaysia. Ambot. Gusto bitaw kong magpauban unta niya sa pag-anhi. Pero busy ko no siya. Ako man kuno'y imong gipangita. Unsa? Ganina ko nga nagsigig panawag ni Nina, pero di mo tubag. Maori akong giingon ni mo. Dugay kayo kagod. Iya, imo pang pirming hingin si Nina. Si Nina man yung nag-chat. Unta nalipay ka nga gianha ka ni Ria. Di na ko magsamok ni mo, Joel. Amping ug pagpakaayo. Nina. She knows when I'm lonesome in the good time. Nagmahay kay ko sa akong gibuhat nga sige ko panghingili ni Nina. Ug kung kanus ako nakarealize nga mahal na nako siya, diha na siya nawa nako. Di nilang kukutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV.
Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon pangayo awit na nagulahan. How can I tell her? Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining dulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod di kayon, takang salamat sa inyong pagpamila. But when